sun, wanna feel the sound of my eyes. Wanna catch the dawn, cause I can't stop now. Cause it makes me feel alive. Wanna feel the sun. May kuhan guys. Ito may muli na may kayo. Hello guys, so padong ko ron sa Park Mall kay naada ko yung mga nakoy kakulab mga Cebu vloggers, mga Bisaya. So padong ko karon ngadto guys. Yan. Sa Kalawag Taxi padong Park Mall kay atong mag-abot sa may jeep o sa may terminal mi. Sa may terminal. So 8 PM among abot dito. Yeah, taga-Lagyo ng uban, taga south ni taga north. So mao ni yung kuan guys, mao ko costume. So kita-kita tangan to guys sa Carcar. Adi day ato pamisan to ninyo ana, mapit niya dayon Carcar. Okay, guys. Hello guys, so karon din nato sa taxi sakay. So to na sila dito ngadton kababa. Kompleto na daw ko sila niya. Ako na lagi what. Dugay mo ko nakamata kay nawalay mana dog sa iyo. Mata ko ganina mga 5. So atso pa mino na meet up, so magabot to sa dito sa park mo guys. So karon guys din ako sa may bus terminal, so kita ko asa sila Kapuyon. Busan pagsakit sa parte sa buang rectum mga Kilabos. So na siya mga negative sintomas sa colon cancer. Boss. Sa tabang sa power cells Boss. herbal capsule kung dunay colon panahon. Bakit kilala? Yeah. I'm always flexing. Isip pinamay, mula sa kagswito da bugo man di ay. Di mi kasabay, mura sa kakinsada wa kayangay. Samog kay kagnaw, samog katanaon, ay pag inamaw, storya rang galabaw. Isip pinamay, mura kagsikinsada wa kayangay. Ay palabi, dagan kay kag arti, wa kay agi, ay pag pinagrabi, ay pag pinamay, sa tinud anay, klaro kay kabay, mananap kami natay. Dato daw siya do, pero kaon dilata. Check in sa McDo, nya gabaw no ginata. Feeling importante, wa kay Silvia, wa pistik ka, plastik kang dako, imo naw kay dili malata. Uy giatay, ikaw na lagi. Ano ni? Muntay. Mali? Oy. Hello. Ato pa. Hello guys, so din na karon sa bus. Asa panday. So kauban ako Ma2ke TV channel. Okay ra boss? Kari lang siya. Ma2ke TV niya si Ano boss? Twits Ryan. Twits Ryan og si Margrette. Charing. Isa ito pa din sa Inday D Anak ni Vlogger. Kaya. og si Inday Vlogger das ato pangan. Inday. Hi. So ato mero Santo Niño guys. Fresh na ko. Kay managkot sa amin. Managkot ta sa Santo Niño boss. Managkot daw. Hello guys. For the first time naabot sa Santo Niño. Joke lang. Ay, makbo. So, managkot sa meron guys. Makbo.
Hello. Ay. Oh. Okay, coins diri. Okay, coins. Say nga ni mo. Dimer. Ha? Ikaw? JR. JR? Siya, Brian. Ay, Mitchell. Mudawat mo piso? Dili. Ha? Oh, mo 5 piso. Di mo dapat piso? Di mo daw. Be. Ah, piso. Dosa ko ya. Dosa. Wala na yun. Tungo, toy. Ay, wala ko si Siyo. Mayroon. Wala ko si Siyo. Piso ra gini. Wala ko si Siyo dong. Wala lagi. Wala hurot na. Hurot na lagi. Wala ko si Siyo. Tibo ka na. Si. Sunod lang, sunod. Ibalik lang ako. So karon guys, ang naming panagkot. So kuyog na ko si Kitsa sa YouTube mo. Twits Ryan. Twits Ryan. So karon guys, Kita na lang ko yung sa itong vlogan nga katong cafe asa man? sa Carcar. Kapi. After na itong luwak. Ah, pwede ra. So badaw na meron sa Carcar guys. Searching for something new. But all I can see is only you. I'm trying to hold it back. All my words are painted black. I believe in us, I believe in us, I believe in us. Yes, I do believe. I believe in us, I believe in us. Yes, I do believe. Searching for something new. But all I can see is only you. I'm trying to hold it back. But all my words are painted black. I believe in us, I believe in us, I believe in us. Yes, I do believe. I believe in us, I believe in us. Yes, I do believe.
amigos, so karon din na sa baybayon. Padong may mga ligo. So karon guys, nami karog dagat. Pahangin mi kay pahangin mi. Ikaw ba na mo sila? Lami naman diri. Ay, Inday D Vlogger. Inday Vlogger. O si Ma2ke TV. Tanaw mi sa dagat karon nga tinaw kayo. So karon guys, diya meron sa MadeForest. Nagwat-wat mi nga maluto ang inasal. So nag picture sa mi dire. Muna siya kung asa nimo ibutang ang imong subject or ang tao kung isang picturean. So, 1, 2, 3, 4 mo na ang point. O ba na, dili necessary na naka siya sa center. So, pwede siya na sa kilid. Sample, ani? Dili to. Ambassador to siya sa pudyo. Dili to. Ini, for example, ini. Asa to niya? Picture na lang. Sa kaning lugaran. Carcar. Kadi ba kan barangay? Tuyom? Barangay Tayong. Tayom day. Di day tuyom. Tuyom. Aw, tuyong, dahil. Tuyom. My So nami ros barangay Tuyom, Carcar. Kauban sa Swaki. Kini, Kaubas Waki. ang bangka man dyan ang akong subject. So, kasi